Welcome to Binglanilla Market. Magkano to, Mamsi? Berapa nama? Okay mo. Okay kayo. Balik. Sa bata na ako sa iyo pa yun. Ayos. Okay, makaayos. Sige, palit tayo isda. Na lang. 350. Bago pinadaan sih. Ah, Pinadaan, amo na naman yung 4 kay gabi. ayan, nagawin ang 350. Lagi 4 ni daan, gabi na na sa 4. Sa pasak, wala. 350 na nga sa Na akong gagmay, may gagmay sir. Kan pulos naman siya dagko pinili. Oh, asa na si mami mo? Ano bibilin pa? Dilis daw. Dilo ko ha. Uli na lang ganyan mo, basta malaman. Ito yung kanya. Ha? 350 na lang. Ngayon pala yung kapatid. Ito pala yun. Ito. Ang puti. Gabi ni. Ako ang gabi. Guys. Laman eh. Palaya. Gato ang gabi yan. Grabe na. 25. 23 na lang. 23 na lang. Ha? Iyo, sir. Oh, Cecilio daw. 25. Ah, 23. Cecilio.
Wala yung kamay nito? Wala yung kamay nito? Gamay na bag. Ako bag. Dancing.